Nining Santos nga misa, atong ipadayon ng atong pag-ampo alang sa pagtapos sa pandemya nga nagsakit sa kalibutan. Nga atong Ginoo gamahan, muayos sa mga nasakit, mulig-on sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan nga to kanila nga naghago sa pagpuon nining kadaot. Mutabang ka natong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug magdala singging harian sa langit ang tanang mipanaw tungod nining pandemya. Ato usab hinumduman ang makatuyuan og petisyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasang gudi. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nagkasalagali mo, o nagadama sa iyong kaayo, Ginoo, kaluoy kami. Pagkita yung maong kaluoy, kampingan agang maabusan kang luwasan, Kristo, Kristo, kaluoy kasing-kasing ang pag-inusulod, ayaw Ginoo isa digway, Ginoo, kaluoy kami. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ginikanan sa among kagawasan o kaluwasan, patalinghugi ang mga tingog sa mga nangaliya kanimo, ug himuang ang imong gitubos, pinaagi sa pag-ula sa dugo sa imong anak, mabuhi unta pinaagi kanimo, ug malipay diha kanimo sa pagkaayo nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham o kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios. Kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tao sa Jerusalem o ang ilang mga pangulo wala mahibalo
nga siya mao ang manluluwas. Nihisabtan nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlawng igpapahulay. Apan sa dihang gisilutan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta. Ug bisan wala sila'y nakita ang katarungan sa pagsilot kang Jesus sa kamatayon, ilang gipangayo ni Pilato nga patyon si Jesus. Ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa krus o gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios, ug sulod sa daghang mga adlaw, nagpakita siya niadtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita. Ang gisaad sa Dios ngadto sa ato mga katigulangan nga iyang buhaton, gibuhat niya karon alang kanato nga ilang mga kaliwat. Pinaagi sa pagbanhaw kang Jesus, sumala sa nasulat sa ikaduhang salmo, Ikaw ang akong anak, karong adlawa nahimo ako nga imong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Nagbutang ako sa akong hari, dito sa Sion ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang sugo sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako, ug hatagan ko ikaw sa kanasuran, aron maimong kabilin, ug sa kautlanan sa yuta, aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga puthaw, bukon mo sila ingon ug kulon nga yuta. Ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Ug karon o mga hari, pamati kamo, pagmatngon kamo mga nagmando sa yuta. Halagari ang Ginoo uban sa kahadlok, ug pagsadya kamo diha sa iyang atubangan, uban sa pagkurong simbahan ninyo siya. Ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw.
Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasang Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. himaya ka o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios, og salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan niini. O kung natuan na dito, og makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako og kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong atuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka o Kristo. Mga minahal na mga dibutos ni Senyor Santo Niño, ni anausap kita karon nakatigom nining adlong Biyernes arong atong ipadayag ang atoang pakigugma sa mahal nga bata ang Senyor Santo Niño pinaagi sa atoang pagdebosyon kaniya. Niining panahon sa pandemya nga hangtod karon naghasol gihapon sa kalibutan. Naghasol gumikan kay daghan kanato o ang matag usa kanato gibati og kakuyaw. Gumikan kay sayod kita nga daghan na usab sa atong makaigsuonan nga mipanaw tungod niining maong kagaw. Gani, dili lang dinhi sa tuang nasod, sa uban nga nasod usab, sa tibok kalibutan, ni padayon ang kamatayon gumikan niining COVID-19. Makaingon kita, makaigsunan ko, nga ang kinabuhi sa tao, huyang, adunay katapusan. Sa laing bahin, sa tuang sitwasyon, sa tuang kahimtang, kung mapadayon kini, wa kita masayod, kung unsay mahitabo nato, og madamlag. Kung dili kini, masumpo. Pero isip magtotoo sa Ginoo, dako ang ato ang pagtuo nga siya maoy nasayod o nakahibalo sa tanan. Sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, si Jesus naghatag kanato og hint nga aron kita adunay kasiguruhan sa ato ang kaugmaon, muadto kita sa amahan, sa iyang amahan. Apan sa atong pag-adto sa amahan, kinahanglan muagi usa kita sa anak. Kay matud pa niya, walay makaadto sa amahan
kundili muagi kanako. Nganuman, gumikan kay siya mismo usab ang niingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Si San Pablo sa una nato nga pagbasa nagkanayon nga napadayag kang Kristo ang katumanan sa tanan natong pangandoy sa kinabuhi. Ingon man nahatagan og kahingpitan ang tanang propesiya sa mga Hudyo. Makahatag kini nato og igong pagsabot nga diha di ay kang Kristo naa ang kalauman aron atong madawat o ato usab kita usab mahiusa sa iyahang amahan. Ang Salmo pulong pa nagingon, ikaw ang akong anak. Mga igsoon, pinaagi kang Kristo, gilig-on kita, gihatagan kita og kusog, aron sa bisan unsa nga mga pagsulay sa tuang kinabuhi, magpabilin kitang ligdong. Ang sekreto nga kita mamahimong ligdong kanunay mao nga kinahanglan na kitay goal o tumong sa tuang kinabuhi. Nga makighiusa kita sa Dios nga Amahan. Ang pakikighiusa sa Dios nga Amahan mahimo kini kanato kung kita makighiusa o mosunod sa iyahang anak. Ngano sa giingon na kaganiha, He is the way, the truth, and the life. Nga sa pagsulti niya niini ngadto sa iyang mga tinunan ug sa iyaha usab pagpaambit niining maong pulong kanato karon nga naminaw, buot niyang ipaabot kanato sa matag usa kanato, sunod kamo kanako. Kay sa inyong pagsunod kamo masayod sa tanan. Gumikan kay siya ang kamatuoran. Ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi, walay kalabutan sa bisan unsang butang sa kalibutan. Ang imong gikuptan dinhi sa kalibutan, dili ikatandi sa imong madawat kung ikaw musunod ni Kristo. Dili pa nato na masinati karon. Pero mao kini ang angayan natong buhaton isip pagpangandam sa tinuod natong kinabuhi ug madamlag. Mga igsoon, daghan kayo kitag nadungog nga mga istorya sa mga kasinatian sa atong mga kaigsuonan. Kasinatian nga makapanlimbaot sa tuang balahibo, nakasinati o kapaitan, o bisan unsa nga sakit gyud, walay kalinaw, pero atong nadungog ra usab gikan kanila nga sa dihang niduol sila sa Ginoo, sa dihang nibalik sila sa Ginoo, nakabaton sila og kalinaw. Kini maghatag usab kanato og ideya nga sa ato dayang kinabuhi karon, kinahanglan nga mamuhunan kita og mga buhat nga makapahimuot sa Ginoo. Ang atong paghigugma sa usag-usa, ang atong pagpasaylo sa atong mga kaaway, ang atong pagtabang sa nakinahanglan, mao kini mga buhat, kalibutanong buhat nga maoy nindot nga puhunan kaysa makalibutanong butang nga maoy naghatag kanato
o resulta nga dili maayo. Mga buhat nga nadala kita sa temptasyon. Ang yano nato o simple nga kinabuhi, apan nagsunod sa panag-ingnan ni Kristo, maoy nindot nato nga pagsunod niya. Hinaut unta makaigsunan ko, nga niining pagsulay nga atong nasinati karon, kita magpabiling ligdong diha sa tong pagtuog pagsalig kang Senyor Santo ninyo. Nga dili kita niya biyaan, musunod kita kaniya. O sa tanan natong mga pangaliya, sa tanan natong mga pag-antos karon, ato siyang ingnon, Senyor Santo ninyo, tabangi ako. Palihog manindog. Sa tibok natong kasing-kasing ug hunahuna, magampo kita ngadto sa Dios puno sa pagsalig sa nga iyang dunggon ang atong mga pangamuyo diha sa atong pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga makita na sa katawhan ang kahiusahan sa simbahan ug mamahimo kining instrumento sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nagdumala sa atong nasod musunod sa mga hiyas ni Kristo aron andam silang moalagad sa walay pagpihig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Tiyopilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang katuyuan ug pag-ampo sa mga pilgrims ug devotos ni Senyor Santo Niño, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-amuma ug nag-atiman sa mga masakiton, tagai sila og kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga tawo nga nagpabilin sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay, nga unta magmadasigon sila diha sa kalipay ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga tawo nga gitagaan ug gahom sa pagdesisyon sa tanang level sa katilingban, matagkaan unta sila sa saktong kaalam diha sa ilang panerbisyo sa komunidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa paspas ug hingpit nga kaayuhan ni Father Raul Kabugaw, USA, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dungga kami. Alang sa mga nangamatay ug sa mga nagsubo sa pagpanaw sa ilang minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya, mahupay unta ang ilang kaguol. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dili namo ikalimod nga daghan na kaayo mga grasya nga among nadawat gikan kanimo. Apan sa gihapon, nagasangpit kami kanimo karon nga imo untang dunggon ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagkubalari sa lupa, sa tao malaka. Pagkubalari sa lupa, sa tao malaka. Pagkubalari sa lupa, Kanamo panuga
sa tanang ginamang amunan pa kanamong manoy kaunta nagkalimutan taman kanamong manoy kaunta nagkalimutan Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Dawanan mo sa ginawan sa kabisyo gikan sa imong mga gabu, alang sa wagdayo pagibaya sa iyang ngalan, alang sa mga kapuslanan sa tibok niyaw santos na simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili unta mawala ang mga gihalad, kung dili mo abot hinuon nganha sa pagkagasa nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasa ganito. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayan at Diyos sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang umatawag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nganha sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo ugod nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, diduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Sa Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, Magtagkaon na muli Ang matalino na muli nagmatalang namin sa kamatayon mo, Ginoong Jesus, hangtod nga aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maria,
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo manginghalian ang kahog ang himayan. Handusan kahanduran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kuda sa Diyos kalawakan sa kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kuda sa Diyos kalawakan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos kinagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay kung parawat kanimo, apan ipangulong lamang kung maayo. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. kanimo.
Pagkalangkat sa kapalaga, pagkabukat sa dalagong dalang pag-aalaot ka na ko, dakong makasasala, hinaot paunta, inabangan sa imo ay pinatupang ka siya. Ang pasaylo umakaambit sa iyong himaya sa kaniyo kaluhiyan mo. O Manang Isus, kanimo ko isaligang tanan. Ganing angin ihalan ko kanimo, olotunin tuaunin dutan ko, nga nagatagin nagasimba nangamuyo nga mapausan nagamulat sa Disney sa pagituman, ikaw man ang dalat, kamatuunan, kung inamuhi. Dugani angin, ihalan mo kanimo, olomunin, tuaunin duran ko, ganda-galain, nagasimba, nangamuyo nga mapausan, nagamulat sa Diyos na mong galoy. Ganda-galain, nagasimba, nangamuyo nga mapausan, nagamulat sa Diyos na mong galoy. Mag-ampo kita. O Ginoo, bantayi pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos, aron ang nagluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyong pagkabanhaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makanunayong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Mag-ampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niini mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw, sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila, tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salaputan, inita ang among kapuputon, linisa ang among lawas, santusa ang among kalab. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot.
Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibkon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghok, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaabsanon diha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalibot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo, uban sa mapaubsanong pagsalig, Santo Niño, tabangi kami. sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay, Santo Niño, tabangi sa kami. takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay, Santo Niño, tabangi kami. sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman, Santo Niño, tabangi kami. sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo, Santo Niño, tabangi kami. kun ang tanan mo biya kanamo, ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon ug among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kun kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kun bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungut kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Mag-ampo kita, o Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, nga kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himoa o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok, ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili manggayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on, pagpabarog diha sa imong gugma. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagruso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdayeg kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel,
Panalipdi kami sa panggubatan. Tabangi kami batok sa mga panlimbong ug mga pagsulay sa yawa. Badlo nga siya pinaagi sa gahom sa Dios. Mapaubsanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipes sa tanang kasundaluhan sa langit. Nga imo untang ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Maria, Rayna sa mga angheles, Iampo mo kami. tanang mga anghel sa langit, Iampo ninyo kami. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo ka namo sa pag-ampo. Bendisyon ni kini makahimanan sa debosyon, ug tudloy kami sa paggamit niini, aron makatabang ka namo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagin ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Panalangin kanin. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Mayong hapon. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon, sa tanan nga katuigan, pagkadayon ka, walay tupong ang pagmahal ng ihanap mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, Tuhan salamat sa dayon mo. Dahil sa kanulayo, simbahon ka ngayon. Santo Niño, Santo Niño, Mako. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa naayuno. Dahil sa kanunay, simbahon ka ngayon. Santo Niño, Santo